Sa unang tulo ka adlaw nga pagpatuman sa pagsulob og face shield sa mga bus ug modern jeep, yulagway nga 90% sa mga pasahero ang misunod ra, samtang kapin sa 3,000 ka masakinan ang naalagaran sa usa ka bag-ong gilusad nga drive-thru vehicle registration. Ang report ni Femari Dumabo. Usa ang paghikay sa mga lisensya sa Land Transportation Office ang nabalda tungod sa pandemya. Maong gilusad sa LTO 7 ang drive-thru renewal sa mga rehistrasyon sa mga sakyanan diha sa MVIC complex sa Subang Dako, Dakbayan sa Mandawi. Kagahapon lang moabot na sa 3,262 ang naserbisyuhan human kini gilusad sa miaging buwan. Tinguha karon sa LTO nga mobukas usab alang sa habagatang bahin. Gawas niini adunay text line aron pinaagi sa cellphone makapangutana ang mga motorista. Inay mo adto pa sa LTO 7 nga buhatan. Kung ang imong tuyo mangutana ka bahin sa imong apprehension na i-separate na text line, rehistro na i-separate na text line, licensing na i-separate na text line. Unya naghimo pagid ta og kanang gitawag na new registration na text line. Alang sa mga balhabal driver nga nanginahanglan og driving course certificate, buksan na sa LTO ang Pampublikong Drivers Education Center niining buwana. Samtang 90% sa mga pasahero misunod sa lagda sa pagsulob og face shield sa ilang pagsakay sa mga bus ug modern jeep sa unang tulo ka adlaw sa pagpatuman ini sugod niadtong Sabado. Ug wala nag-face shield ang usa ka pasahero, unya gipugos siya og sakay, ang driver wa nakabantay nga nakasakay siya or ang konduktor wa sad siya nabantay, ang makamulta ang driver ug ang operator. Uban ni Rod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.